nga matod ni Harvey Sarco Bayubay, pastor, na ako pangutana, pastor, pag maghukom sa uban, pastor, makasala ka na, kana. Kay usually igsoon sa word nga paghukom, wala tay katungod sa paghukom. Gani kung imong tan-awon ang Biblia sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 1, adunay gipahayag ang Biblia dinhi sa City 1 sa atong mabasa. Okay? Nagyon. Ayaw ko mo pagpanghukom sa uban aron dili kamo pagahukman. Okay? So kita as an individual nga tao, ato gyud nalikayan ang pagpanghukom kay aduna may posibilidad igsuon nga ang imong nakita nga mga informasyon dili kompleto ug uroy ang wala nimo makita nga information mao toy tinuod, unya dili di ay siya tinuod na nahitabo, magproblema ka atubangan sa Ginoo. Okay? Kay ang pagpanghukom igsuon, hukman usab ka sa Ginoo base sa imong mga pagpanghukom. So dili maayo nga muhukom ka sa imong isig ka tawo ug mauna na imong linantawan kay base unya kanang gingon sa balaang kasulatan nga tan-aw nimo ang iyang puling apan naaday truso sa imong mata. Okay?